Okay, so magsugod ta no. Mayong gabi dahil sa tuang tanan. Kumusta man mo? Yapon. Okay ra gyapon. Yapon. Okay man gyud ta kay naman ang Ginoo nga perminti nga nag-uban sa tuwa. So sa dili pa ko magsugod sa nakaapil atong mga niagi atong topic, ang una atong topic diri kay napulo ka sugo si Ginoo. Unya ikaduha ang katong ikaapat nga sugo atong adlaw ipapahulay. Karon mangutana sa ako sa inyo ha og naabot sa inyong mga natun-an sa inyong mga nahibalan atong una ato nga mga topic before ta mo padayon sa topic nato karon. Kinsa may nakabalo atong napulo ka sugo sa Ginoo? Unsay ilang na-learn, no? Unsa may nakatunan nila. O unsa may kanang nakatunan? Mutay balik ang ibalik ang kanban, i-rewind lang ang 10 commandments. Akong ibalik 10 commandments no. No, ang sugo sa Ginoo napulo ka sugo kining ginatawag nato og una kanang dili ta magsimba og laing Dios. Ikaduha dili ta magbuhat og mga linilok nga larawan nga atong simbahon kanang Dios no. Ikatulo dili nato pasipad-an ang pangalan sa Ginoo. Kanang dili nato bugal-bugalan ang pangalan sa Ginoo ba. Unya Yes. ikaapat kining adlaw ipapahulay. No, ato nang ipangutana sa inyo ron unsa na siyang adlaw kay ato naman na siyang natapik. Ikalima, gugmao na to ato ang ginikanan. Muna sa ikalima nga sugo at kanang nindot kay bang sugo sa Ginoo kay kanang kita usa ta ka ginikanan, nya nagsugo ang Ginoo nga ipahigugma, no? Kung ako usa ko ka anak, nya nahibal-an ako nga nagsugo ang Ginoo nga kanang higugma ay mo ginikanan, higugmaon gyud nako kay Ginoo may nagsugo pero yawa ang nagsugo ana, adili gyud kamo tuman kay ang yawa wala may maayo nga mga pagtulunan. Ang maayo nga pagtulunan naa man gyud siya sa Ginoo. Ikaunom dili ta magpatay, dili mangawat muna sa ikapito. Ikawalo dili manapaw, ikasiyam dili magsaksig pagak. Ikapulo dili ta masina sa mga butang nga dili atoa, sa mga butang sa tong isang tao dili ta masina. Una siya napulo ka sugo sa Ginoo. Nya sunod katong ikaduha nato ang topic katong ikaapat nga sugo sa Ginoo kining adlaw ipapahulay nga pahinumduman sa Ginoo na atong pagabantayan. Unsa man ni siyang adlaw kisa may nakahinumdum o nakaapil atong last topic nato ang adlaw ipapahulay. Unsa man siyang adlaw? Lunes baka na siya, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Unsang adlaw ang adlaw ipapahulay nga gisugo sa Ginoo nga tamdon sa mga tao? Saturday. So tama si brother, sa Saturday gyud ang ikapito kay kung imong tan-awon ang kalendar kung ato man tong nato niagi ang ikapitong adlaw sa kalendar Sabado. Sa Biblia Sabado ang ikapito. Kung sa diksyonaryo po ta, sa diksyonaryo ang ikapito Sabado gihapon. No, kung dito po to sa Quran, sa Biblia sa mga Muslim, ang ikapitong adlaw dito Sabado gihapon, no? Bisag asa ta mo tan-aw Sabado gyud ang ikapitong adlaw. Una siya nga ato ang mga natunan atong niagi nato nga mga pagtuon. So karon sa dili ta mo padayon sa unahan kay kanang pulong man ni sa Ginoo atong gitun-an ato ni siyang kanang ablihan pinaagi sa pag-ampo ni brother Neri. No, kagwata tungod ko ato mga labing gamanan nga Dios ikaw na sa tansang kalangitan. Inood ako kami kalipay ni matakna ang imo sa kami nga gitigom dinhi nga amo nga gipuy-an Ginoo. Samtang kami amahan magatuon sa imong pulong tuguti amahan nga imo wala ang espiritu magauban ka namo nga kini ang bugatunan karon Ginoo. Daghan og makatunan nga ma-apply sa namo sa among mga huna ingon sa among pagkinabuhi. Tuguti amahan nga ikaw magauban ka namo haron kini Ginoo amo sad nga makinabuhi-an. Salamat amahan ikaw nga tubos mo pag-ampo. In Jesus name pray. Amen. Amen. Okay, so ato ang pagkatun-an karon nga kagabion, gitaytulan kini siya og paghinulsol og pagkakabig. Ganong kinahanglan man gyud ni nato ning paghinulsol og pagkakabig. So dunay mga pangutana dinhi nga ang atong patubagon ang Biblia ra pod. So ang unang nga pangutana diri igsoon, unsa ang pinasahing pagtawag gihatag sa tanang tao, no? Unsa daw ang kanang pinasahi, no? Nga gihatag sa mga tao. So ang tubag nato ani mga igsoon, wala kog basa dinha abrad sa Buhat Kapitulo 17 bersikulo 30. Kapitulo 17 bersikulo 30 nga nag-ingon
wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagka-ignorante apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Okay. So ang giingon sa Ginoo nga katong mga tao nga kanang wala gatuon sa pulong sa Ginoo, wala nakabalo sa mga sugo sa Ginoo, Yes. ginatawag to niya og ignorante. So para nga dili ta mahimong ignorante, muni nga nagtapok-tapok ta karon nata diri nagtuon ta sa pulong sa Ginoo. No? Unya ang gisugo sa Ginoo, igsoon ana sa diri, ang Dios nagsugo sa tanang tao bisan diin sa paghinulsol, no? Kinahanglan gyud ta mangayog pasaylo sa Ginoo kay kabalo ba mo kung unsa ang nahitabo ni Satanas sa diyang ni-traitor siya sa Ginoo. Kani man gud si Satanas dako ni siya garbo, taas kay ni siya garbo. Right. Gusto niya nga kanang balabwan niya o matuklan niya ang Ginoo. Siya rin sa Oh, gusto niya nga simbahon pud siya. Mo na nga tungod sa iyang kataas iyang garbo, wa gyud siya naghinulsol. Wa gyud siya nangayo og pasaylo sa Ginoo. No? Nga ang Ginoo anda man unta mo pasaylo gyud sa kung makasala ta sa iya ha. No, mabasa man nato na sa Isaiah 1:16 o 18. Nabisan unsa ka pula sa atong mga sala, kaya kay ta pasayloon sa Ginoo, kaya kay niya papution ang atong mga sala sama sa balhibo sa karnero sa diha nga mo mangayo lang tag pasaylo sa Ginoo maghinulsol ta nga kinasing-kasing. Pero kini siya Satanas wa man gyud kay gusto man gyud niya nga simbahon pud siya. Mo na no nga ang nahitabo ni Satanas karon gitambog siya din niya sa kalibutan. Yes. No? Mo hinungdan nga ang mga tao nakasala kay naaman siya Satanas nga mutintal. Nya ang Ginoo naggamit pud siya mga tao para mutudlo atong mga tao nga kanang wala nakabalo ba, no? Kay kung dili ta magturo ni Biblia, dili man ta kabalo nga nagsugo ng Ginoo nga ayaw pagpatay, ayaw pangawat, di man ta pare-pare sa ako sa una ba nga wala ako ituntunan ni Biblia, wa ko kabalo nga kanang dili dai pud jaga-jaga na pangalan sa Ginoo. Bisan unsa na lahi mo kanang masulti ba kay wa man ka kabalo pero mutuon ka ni Biblia, makabalo ka. Unya kani karon nagsugo ang Ginoo gyud sa paghinulsol sa tanang tao.